Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo diha kaninyo mga igsuon. Anya nakita sa ikakawhaan og 3 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Adunay kanta nga nag-ingon, walay bisag kinsa nga mabuhi alang sa kaugalingon lamang, ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa kaugalingon lamang. Kitang tanan adunay tulubagon sa usag-usa. Kay kita, mga binuhat man og anak sa usa lamang ka Dios. Mga igsuon, ang inigsuong pagbadlong usa gayud kahagit kanatong mga Kristohanon. Atong responsibilidad ang pag-amping sa atong isig kaingon, ug ang pagpahimangno sa iyang sayop nga binuhatan. Ug sa mga kita maantigo magpahimangno ug magbadlong sa uban, kita usab maantigo mo dawat sa atong sayop nga binuhatan. Pangayoon nato kini nga gasa sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa. Ug ato i-appeal sa atong pag-ampo ang mga katuyuan nga anaa diha sa inyong TV monitors or TV screen. Ang mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash donors, ang mga katuyuan sa atong mga masakitong igsuon ug kaninyo nga nagauban niining atong Santos nga Misa sa telebisyon. Ingon man ang katuyuan sa atong production crew. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo.
Mga igsuon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala, aron kita maandam pagsaulog ni ining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Simba
magampo kita. O Dios sa mga amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diya ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug harioban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Busa ikaw, o tawo, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, maoy imong isulti kanila, agig pasidaan. Kung moingon ako sa usa katawong dautan, mamatay ka gayod, ug unya, wala mo siya pasidan-i, sa pagbiya sa dautan niyang buhat. Mamatay siya nga makasasala. Apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala kini niya tagda. Mamatay siya nga makasasala. Apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kung makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yata ang bato sa atong kaluwasan. Yupuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ang mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Manglud kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Dios, o kitang katawhan ngayang gidumala. Ang tanan ngayang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinauton ta nga karon, mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigaha ang inyong mga kasing-kasing
sama dito sa Meriba. Sama sadlaw ni masa dito sa kaming awan, din gisulayan ako sa inyong mga katigalangan. Ilokang gisita, bisa nakakita sila sa kong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pagapos sa utang, gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig katao, nakatuman sa balaod. Ang kasaguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan og uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katawo, sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, dili gayod makaako, paghimog dautan sa iyang isig katawo. Busa, ang paghigugma, mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakit-as siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultian ko pagayod kamo, kun duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Karong Domingo ha mga igsoon ko diyan ni Kristo, kung atong pamalandungan ang atong pagbasa, mag-una kita sa atong ikaduhang pagbasa. Sa second reading, gipahimangnuan kita og balik niining maong atong obligasyon sa paghigugma sa atong isig katawo. That we have to follow the commandments that are related to loving one's neighbor. Hindot na siya, apan dili lamang obligasyon sa matag usa kanato ang pagsunod ni ining maong kasuguan, ni ining maong mga commandments. Kita pod isip usa ka katilingban, isip usa ka Kristohanong pamilya, aduna pod kitay moral and social obligation nga ang uban natong mga igsuon mamahimo usab nga mosunod sa maong mga commandments, dili kay kita lamang. Again, aduna po tayo obligasyon nga sila atong makonvince o atong mapahimangnuan sa pagsunod sa mga sugo sa atong Ginoo. Maubitaw nga sa atong unang pagbasa, gipahimangnuan gyud kita nga magbantay ta sa usat usa, no? Magbantay ta ngadto sa atong mga igsuon aron sila mamahimo nga makasunod sa mga kasulatan, mga kasuguan sa atong Ginoo. Now, my dear friends, dako kaayo og difference kung muingon tang magbantay ug muingon tang magmahimantayon, no? Lahi ra gyud nang duha. Ang kanang pagbantay ug ang pagkamahimantayon lahi. Kay kung muingon tag mahimo tang mamahimantayon, no? Ang ato ra gyud anang buhaton is igo ra gyud ta mutan-aw sa usa ka tawo ug biyaan nato sila kung unsa man gani ang ilang buhaton. In other words, igo lamang ta muhatag og negative comment or feedback ngadto kanila, pero wa gyud tay action nga himuon aron sila mahimo nga makausab sa ilang binuhatan. Now, kung magbantay ta, ang role sa usa ka magbalantay mao man ang pag-usab sa tawo, no? Nga imo bitaw maingnan ang usa ka tawo nga mauni ang sayop nga iyang nahimo. And dili lamang kutob sa pag-ingon kanila nga sayop ilang mahimo, but you will also suggest, no? Naa kay imong kahi, depende sa kaayuhan sa imong kasing-kasing, no? Diha sa kaayuhan sa imong kasing-kasing nga aduna pud kay nindot nga buhaton aron sila tinuod gayud nga mausab. Now, ang pagbantay, kung mahimo tang mo bantay sa usa ka tawo, importante ang gitawag natong confrontation. Kanang mangita gyud ta og higayon nga makigdialogo, makigistorya, makighimamat sa maong tawo aron masultihan gyud nato sila kung unsa gayud ang ilang nahimo. Kay kung magmahimantayon lamang ta, no, ang ato radyong buhaton, kung dili ganit ang manglibak, murantra ta sa social media, kana maura gyud na ang resulta kung himantayon ng usa ka tawo. Pero ang tawo nga magbantay gayud, tinud-unay nga magbantay, ang iya gayong tumong, ang iya gayong goal is ang kausaban sa tawo. Mauna nga ikaw pod nga nagbantay, mo-adjust pod ka, no, sa tawo nga imong gibantayan because you will be their companion. Mauna nga kung tinuod ta nga magbantay sa usa ka tawo, di gayud na siya sayon nga himuon, no? To be able to confront another person, dili gyud na siya sayon. Masayon pa ang manglibak, masayon pa ang magminarites, no? Ug masayon pa ang moran sa social media, sa mga social media accounts like Facebook for example. Masayon na himuon kaysa imo yung i-confront ang usa ka tawo, imo gayud nga siya istoryahan. Kay pwede man nga sa confrontation, pwede nga sa dialogo, siya pod mohatag sa iyang opinion nga ikaw mismo maglisod kag dawat. Pero part man na sa atong gitawag nga dialogo. Ug mao na ang kanang diwa gayud sa synodality nga giingon ni Pope Francis sa ato ang tanan, no? Mao na ang diwa sa journeying together nga ikaw ug ako andam ta makigistorya because ang atong tumong
nga kita gayod makasunod sa sugo sa Dios. Mga igsoon ko diya ni Kristo, part pod na sa mensahe sa atong ebanghelyo nga atong nadunggan, nga when there are 2 or 3 gathered in my name, I will be there. O kung adunay mga igsoon nga nasayop, mas maayo nga atong maistoryahan, atong mahatag sa pagdialogo. Again, confrontation is never easy, pero mauna ang diwa sa usa ka tinuod nga nagbantay gayud sa iyang igsuon. Kung kita, ginahan gyud ta nga mo correct sa atong igsuon, kanang inigsuon nga pag-correct, what we call the fraternal correction, andam ta makigdialogo, andam tang mo adjust, andam tang mo come into terms, but without compromising ang sugo sa Ginoo. Basta ang tumong gihapon is to be able to follow the commandments of our Lord. Hinaot ato kining mahimo sa atong pamilya, atong mahimo sa tagsa-tagsa nato ka mga organizations diha sa simbahan, o bisan gani sa atong mga trabahoan, between employees, among employees, ug among mga students, or sa bisag unsang community, naaunta ang presence sa confrontation, aron ng usa ka katilingban, mahimo gayud tinud-anay sa ilang diwa, nga ang mga tao nga sakop sa maong katilingban mahimo gayod nga makasunod sa pulong ug sa kabubuton sa Dios. Amen. Mga igsoon, ato karong bag-uhon ang atong pagtuo. Kita mo ingon, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wa pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak, dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ambo kita sa Dios nga nagpasalig sa paghatag kanato bisag unsang butanga kung magkauyon kita sa pagpangayo niini. Sa matag pangamuyo kita moingon, dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan ug sa mga pangulo niini, nga magmadasigon unta sila sa pagsangyaw sa Dios nung kaluoy ug magmasibot sa paghatag og igong panahon alang sa sakramento sa pakighiuli. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong nasod, sa mga silingang nasod sa Asya ug sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga unta mo pagtigbabaw ang kalinaw ug pagdialogo aron malikayan ang panagbingkil, konflikto ug mga giyera. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga biktima sa nagkadaiyang kalamidad, natural ug hinimo sa tawo, nga mahatagon unta sila og igong panabang sa ilang pisikal, emosyonal ug espiritual nga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa matagsakop sa gagmayng Kristohanong katilingban,
nga ang Kristohanong pamaagi sa ug pagbadlong sa pagpahimangno pagpakasala mabansay. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga minatay nga makaambit na unta sila sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, ikaw naghatag kanamog igong panahon sa pag-usab sa among kaugalingon. Dawatang among hiniusang pag-ampo nga among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo nga ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo ipan sa imong mga kamot, alang sa pagdaya pag-imayan sa iyang ngalan, alang usab sa kapakasalan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himuwa kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, ug nga makahiusa namo kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginuman na kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanihimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa lahangit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog dunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, panagdait.
Kini mao ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kinigasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon sa ngalan sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, daghang salamat ngadto ni Father Andre Ventanilla ang kasamtangan nga
chairman sa Archdiocesan Commission on Youth nga mao'y nagsaulog sa atong kasaulugan karon. Ingon man sa atong choir ang The Streamers Choral Group gikan sa Guadalupe, Cebu. Sa atong mga lectors o kaninyong tanan nga nakig-uban kanamo dinhi ning misa sa telebisyon. Salamat sa makadunayon nga pagtabang sa among TV Mass sponsors, benefactors, GCash donors, ug sa atong production crew. Ug alang kaninyo nga buot mo tabang nining atong mission, ana ade sa inyong mga screen ang among account name ug account number ug ingon man usab ang among GCash number. Ug sa makausapa mga panghinaot nga unta maayo ang atong panaw nining simanahuna ug ang Dios nga dili hilabuan sa iyang kaayo ug kamanggihatagon magauban ug manalangin kaninyo kanunay. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Oh, oh, you say feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. And when I
thing that matters now is everything you think.